na naglumpas sa tumang kalipay, mga balud na naglumba nga tusag ay balyunan, nagpakita sa ilang kinayahan. Mga mang-inasal paborito ko, nandito! Kaya, sold na sold! Dunay duruha ka mga dalay sa bibiyang gikahisgutan. Si Jesus naghatag og mga ilhanan, niining duruha ka mga dalan. Halapan ug haksay pagalagtan, ang dalan maingon sa kalaglagan, ug ang dalan maingon sa kinabuhing dayon, mawigalang malisod subayon. Si Jesus kanato nagpahinumdom na siya lamang ang kanunay sundon. Bisan masigpit ang dalan nga pagalaktan, iyagayot kitang pagagiyahan. Halapat ug haksay pagalaktan, ang dalan paingon sa kalaglagan, ug ang dalan paingon sa kinabuhing dayon, mawigalang malisod subayon. Igsoon kung ikaw dunay pagduha-duha, ayaw kalimutan ang bukaya ni Jesus. Dili kita niya pasagdan, ug maangko na to ang kadaugan. Halapan ug haksay pagalaktan, ang dalan paingon sa kalaglagan, ug ang dalan paingon sa kinabuhing dayon, mawigalang malisod subayon. Halapan ug haksay pagalaktan, ang dalan paingon sa kalaglagan, ug ang dalan paingon sa kinabuhing dayon, mawigalang malisod subayon. Mawigalang nga akong piliyon. Sa taas nga panahon, ang Diyos nagahandom nga mubalik kita kaniya. Ang atong kasalanan inihikalimtan, kay siya lamang takos nga saligan. Busaligala ayaw paglangalan, nga musugid kayo kaniya. Sa mga kasaypanan siya kasaligan, nga muhatag sa kapasayloan. Sundon mo lamang ang iyang mga dalan, kay siya andam gayud sa pagtabang. Sa mga katalagman sa tungalakian, siya lamang ang bugtong dalang panan.
Sa higala ayaw paglangana, nga musugid gayud kaniya. Sa mga kasaybanan siya kasaligan, nga muhatag sa kabasayloan. Inumdumi lamang nga siya nagantos tungod sa upadiyang timos. O siya nasidunggan sa mga pinupatan, o nga ang pangkaang nadaunan. Sa higala ayaw paglangana, nga musugid gayud kaniya. Sa mga kasaybanan siya kasaligan, nga muhatag sa kabasayloan. Sa higala ayaw paglangana, nga musugid gayud kaniya. Sa mga kasaybanan siya kasaligan, nga muhatag sa kabasayloan. Nga muhatag sa kabasayloan. Nga muhatag sa kabasayloan. Diyos kanimo nagtawa, buot kaniya mo taga. Ang daotang binuhatan, kini iyang pabiyaan. Sa ligilan ang Ginoo, kay siya magmando kanimo. Subayan ang dalan niya, kay hanggang di madawatan. Kalipay ang kasakit, kanunay nimong maambit. Apan likunong kaniya, sa bukto niya gunitan ka. Sa ligilan ang Ginoo, kay siya magmando kanimo. Subayan ang dalan niya, kay hanggang di madawatan. Balik sa Diyos, ikson ko, samtang hano o pasya, bantayan sugo niya, aron ka na langinan ka. Sa ligilan ang Ginoo, kay siya magmando kanimo. Subayan ang dalan niya, kay hanggang di madawatan. Sa ligilan ang Ginoo, kay siya magmando kanimo. Subayan
kinabuhing dayon. Atong bation ang gugma sa Ginoo, din kanimo kanako sa lagi pasaylo. Wala niya isapayan ang kasing-kasing nga nasakitan. Ginawat niya mga pag-antos, aron kita iyang matubos. Bisan pa sa kamatayon, bitugyan ang iyang kaugalingon, aron atong maangkon ang kinabuhing dayon. Atong daikon o atong himayawon, Ginoong Jesucristo, puno sa kaayon. Wala niya isapayan. Ang balaang nga kasulatan itugas sa katawhan aron mahibalo sa
higala, kumusta? Maayong gabi kanyang tanan. Kamo nagapamati niini nga programa Jesus is Our Hope. Kini nga programa gipasigdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is Our Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumpletong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, mag-ampo kita. Dalang panan ug makagagahom dalaygon nga Dios sa walay katapusan. Angay ka sa tanang paghimaya ug pagdaig o Dios. Ikaw ang mahimong Dios ug hari sa among mga kinabuhi. Kami nagapasalamat kanimo nga sa gihapon padayon kini nga programa sa kahanginan nga nagasabod sa binhi sa kaluwasan bisan pa sa daghan nga mga kakulian. Tuguti Ginoo nga magapanalangin kaniini nga programa o kining estasyon. Panalangin ni usab ang tanang mga nagapaminaw. Pinagi sa gasa ug influensya sa Espiritu Santo. Ilang masabtan ug mahangpan ang mga pulong sa kamatuoran og sila imong kabigon sa pagduol nga mga lagad diha kanimo. Among gikalipay ug pasalamatan ang imong paghatag ug pagtubag sa amo nga mga pagampo. Pagadawato namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga atong among matod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is Our Hope. Sa gihapon kami mas pasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sa gihapon sa dili paunta ta moadto sa pinakamin porsyon sa ato nga programa. Mag-iban man ta og pipila ka mga text message. Apan sa gihapon, tingbon na lang yun na mo ang inyong mga text diri, di na hinon kayo daghan sa pagpakisusi gihapon sa kalambuan kung kanus agyod makatingog ang DYCM, no? Kay lagi sa pagkakaron ang ato kuan man kanana ang FB live man una. Apan sa gihapon among ikabalita sa inyo, gamay na lang nga panahon, pailob lang mo diin makabalik ra pagtingog ang DYCM kay unsaon malagi ang transmitter gikilatan man. So naayo na apan ang pag-ship padung diri, pag-abot ato diri kay kuan man pabalik naman diri, i-install dayon to unya diha na. Back to normal na ang DYCM. Well, si Brother Libby, sa dili pa mo iban og pipila ka mga text messaging cellphone, mas maayo siguro Brother Libby nga imong tan-awon usa diha ang atong monitor aron mahibaluan nato diin gikan kining atong mga pinalangga nga mga viewers. Okay, Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John. Maayong gabi sa atong tanan nga mga viewers, mga followers na ini nga program na to. Ato nga gina-welcome karong gabiuna kung asa mo nahimutang sa Pilipinas man or sa ubang nasod sa kalibutan. Kamong tanan mga pinalangga namo nga mga viewers, gina-welcome namo dinhi sa tulumanon sa Jesus is Our Hope. O niya, pwede na mo makapadangat dinhi sa ato nga programa og mga mensahe. Namoy mga importanteng mensahe nga buot ninyong ipadangat sa inyong mga kahigalaan or sa inyong mga friend, inyong mga minahal sa kinabuhi. So, pwede na makapadangat mo higalin sa itong comment section sa DYCM Bogo Adventist aron ato nang basahon. O kung naaman o sagad o galing mo yung mga pangutana, pwede sa din ipadangat dinhi. Tangipon ninyo ang atong pagtubag sa pangutana. Kay tagaan mo na mong higayon sab sa pag-participate kana kung namoy dugang
tubag nga ika-share mga higala sa ato nga programa. Pwede sad ari mo send og mga messages sa amo nga mga number ni Brother John nga always namo nga ginapahibaw nga ninyo. O pwede sad diri sa ako nga messenger higala kang Libby Clavis nga messenger aron ato na ang matan-aw, mabasa ta na. Unyag namoy mga pangutanang ipadangat. Maabot sa panahon nga inyong pangutana mo atong tagdon. Tagaan na itong panahon din sa paghatag og mga tubag. So atong gina-welcome ang tanan karon. Unya sa gihapon among ipahinomdom nga atong i-share mga higala ang ato nga programa nga ato sa ato nga mga friend, no? Okay, ato na ning sugdan pagbasa ang ato nga ato ning sugdan pagbasa mahigala. Okay, ato nakita dinhi ang Riverside FM Cebu ang 93.2 MHz on air na diri mga brad. So thank you kayo sa atong maabtikon o madasigon nga mga sa ato nga CEO diha o sa ato nga station manager. So thank you kayo nila mga sir. O niya, salamat po sa mga higala na to diha sa South Cebu. Always nagapaminaw sa Riverside FM o nagtanaw sa ato nga programa karong gabiona. So tanan kaninyo diha amo nga gina-welcome dinhi sa atong tulumanon sa Jesus is our hope. Okay, ato po nakita dinhi si Brother Milion Silasol. Good eves kapaglaom. Happy weekend. Okay. Maayong gabi ni mo Brother Meliods. Ano niya po si Sister Arlene Bulambo Oliamot. Good evening ninyo Brad. I'm watching from IPC. Okay, salamat kayo na ILPC. So mayong gabi ni mo Sister Arlene uban sa imong family. O niya ito pong nakita din si Brother Moises Alex Liaban. Salamat po sa mga heart o kamot nga nagpray. Brother Moises. O niya ito nakita po si Sister Lisa Ofiasa Almunicar. Happy midweek Brother Libby o Brother John. Watching from Kaungkod, Madridejo, Cebu. God bless us all. So, mayong gabi, Sister Lisa, o sa mga Almunicar family. Ano ato po nakita din si Brother Domingo Bunukan. Mayong gabi ninyong duha, Brother John, o Brother Lib, o sa tanang mga kaigsunan nga sa walay puas, nga nagsunod niining programaha. Salamat, Brother Lib. God bless kanatong tanan. So, God bless also, Brother Doming, oban sa tibok nimong panimalay. Okay, ito pong nakita din si Brother Ronilo Itang. Maayong gabi na usab kaninyo Brother John o Kuya Libby. O maayong gabi isab sa mga kaigsunan nga makanunayong naminaw o sa mga nag-view karon niining programa sa Jesus is our hope. God bless o happy midweek. Okay, God bless also Brother Ronilo. Og happy midweek po nimo og sa imong panimalay diri sa Bugo City, Cebu. Okay, ni asad si Sister Ginaline Lumuntad. Mayong gabi Sir Libby og Kuya John. Mayong gabi Sister Ginaline. So, welcome sa ato nga programa. Niya, salamat sa paglab og pagpray ni Apos Brother Jojo kaayon. Mayong gabi ni Brother Jojo. Salamat sa pagpray kanoy sa ato nga tulumanon. O niya po Brother Edwin Notarte. Ingon siya din amin. Ato pong nakita si Tato Elaida or Sotilo. Lanog na punta karon mga brother. Ayong gabi og happy midweek. Akong i-greet ang sayo kaayo ni Ara og simbahan. Si Sister Lani Imbayarte og sa mga kaigsunan nga naglibot diri sa simbahan og labaw sa tanan ang barangay captain si Alex Ambayarte og kutob na lang sa nakabati sa lanog nga tingog sa sound system og sila po di ay ang trainer sa master guide
nga Yongyong ay Yang Albarico og sa tanan nga nagtrini. Salamat sa pagbasa mga brother og maayong gabi sa tanan. So may gabi nimo brother Tato Eliado og sa tanan diyang naminaw sa lanog sa imong sound system, no? Maayong gabi ng tanan niya. Welcome sa ato nga programa. Okay, ato pong nakita din si Chel Notario Aragon. Mayong gabi kaninyo Kuya Libby o Kuya John. Happy midweek sa inyo diha. So happy midweek also Chel Notario Aragon. O niya po si Nova Jean Estrada Ihara. Good evening ninyo Kuya. Happy midweek. Okay, good evening Sister Nova. Niya po Brother Jex Sumalinog. Mayong gabi ninyo brother. Happy midweek. So happy midweek also Brother Jex. Hinaut pa ang Diyos magauban magpanalangin nimo diha sa Dumaguete. Ato ning dalikatan o tagad mahigala ang pikas nga screen or pikas nga monitor nato. Ato ning tagdon ang ato nga mga pinalangga nga mga viewers. Ang uban nag-send og heart, ang uban pod nag-like sa ato nga programa. So ato ni silang tagdon niya si Eleuterio Lagarisa, Ronaldo Bragat, Ginaline Lumuntad, Anita Cabaluna Claves, Ronilo Itang, Jojo Kaayon, Milideth Branchuela Fuentes, Tikya, Florida Amores Sigarino, Elpidia Curo, Nel Guarin, Gije, or El Modam Flores, Nova Jen Estrada Ihara, Chel Notario Aragon, Edwin Notarte, Lovely Elosorio, Jose Lorle, Irauda. Niya po si Florinda Manso, Arlene Bulambao Oliamot, Leslie Van Elosorio, Lilian Santing, Edelberto Rina Sumalinog, Erixa Sinoy, Kiana Fit Itang, og Lowell Nodalo Estrera. Mao na yung mga naglab mga higala o niya arita sa nag-like sa ato nga program. Ato nakita din ang Riverside FM Cebu 93.2 MHz. Niya po si Meliod Silasol, Aniceto Preselias, Carlota Nicol, Roy Lisa Sayod, Rodolfo Bantilan, Jared Espelita Alcordo, Gregorio John Toling Pikit-Pikit Jr. o Rufino Moreno. Ato po nakita din sa pikas na screen si Enting Mahait. Good evening Brad John o Brad Libby. Happy midweek ninyo diha. So good evening also Brother Enting. Yun po Sister Alma Mahait. Happy midweek to everyone. God bless you always. So thank you kayo. Happy midweek po ninyo diha sister. Okay, arita sa ato nga messenger mga higala ato ning tan-awon. Kaya sa daghan diri gipaagi nila ang ilang mensahe. Ang uban nag-like o niya nag-pray, ang uban nag-heart sa ato nga program. Ato ni silang entertainon. Niya si JJ or Gimari Kalapuan o niya sad si Brother Cesar Elgira sa Gihulngan City. O niya po si Sir Matthew Anderson. Thank you Sir Matthew for watching and following our program. May God bless you and your family. O niya sa gihapon niya po si Brother Ronilo Itang. Thank you for sending heart Brother Ronilo. O niya po Gina Gunilamos Larisma. O niya ato po nakita din si Rufino Moreno. Niya po si Jimar Coles Gabaton. Niya po si
mga kaigsunan tos mabuli, Sir PB, Pasyol o mga uban pa nato makaigsunan. Niapod si Nicky Sumalinog. Ato pong nakita din si Lovely Elosorio. Niapod si Ginaline Lumuntad. Iyang mensahe, maayong gabi Sir Libby o Kuya John. So good evening, Sister Ginaline. Niapos Brother Abner Dualio. Ito po nakita si Navigator Flores. Niya si Dongba Brituya sa Tuburan. O niya si Michelle Aragon sa Lite. O niya po si Sister Ninfa Villacasten sa Cadiz City. O niya sad si Jeline Makanim Notarion. So muni ato mga nakita higala din sa ato nga messenger. So makahimong gyapon mo sa pagpadangat dinhi og mga messages sa ato nga programa kay ato basahon taud-taon. Og kini si Sister Sister Anita Cabalona Claves. Ang iyang mensahe, happy midweek everyone. Anya niya po Brother Inting Mahait. Salamat po sa pag-pray o pag-love, Brother Inting. Anya niya po si Sister Leah Mornes or Mads Leah. I'm watching in Tanza, Cavite, Manila. So, salamat Mads sa imong pagpakiguban sa ato nga programa karong gabi. Okay, God bless you sa imo diha nga pagpuyo sa Tanza, Cavite, Manila. Okay, magpadento sa nanigala atong ihatag ang panahon kay Brother John. Aron atong ipabasa kaniya ang pangutana nga mo'y atong entertainon dia karong gabi na. Unya mo kalimot higala nga kon pananglit na amoy mga pangutana isend na diri namo pwede diretso sa among mga number ni Brother John nga amo kanunay gipahibaw or pwede alis comment section nato. Nya diay si Brother Eliseo Nogra, Brother John o Brother Libby, maayong gabi. So maayong gabi Brother Eliseo. O niya po si Sister Ila Lipalam. Salamat po sa pag-send of heart o pag-pray, Sister Ila. Good evening ni Adong Johnny diya. May gabi yung tanan, no? Diyos mabuli. Mga silingan na nato diya, may gabi. Okay, Brother John. Okay, daghang salamat, Brother Libby. Adto ta ni kananaang sa pangutana ni Baltasar Brundo. No, Brother Baltasar Bundo, ang imong pangutana amo nang tagaan diri og atensyon unya yun na nga karon kay gipaybaw magka daan. Okay, ang imong pangutana, sir, gusto lang kong masayod. Kinsa mangyoy pangalan sa inyong labaw nga nag-imbento unya gisunod pud ninyo nga dili mo mukaon og baboy unya magpalahi mo Sabado ang inyohang pagsimba unya daghan pa nga inyohang dilian sama sa pag-inom nga ang atong God gani nag-inuman og bino. Salamat si Baltasar Brundo ni. Okay, daghang kayong salamat Brother Baltasar Brundo sa imong pangutana, no? Ang imo diring indro kinsa man gyud sir ang pangalan sa inyong labaw. Matuloy mo gusto kang masayod kinsa man gyud ang pangalan sa inyong labaw nga nag-imbento niya ang inyong pagtulunan nga dili mo muka og baboy unya Sabado ang inyong simba unya unsa pa ni diri ang imong gikuan diri Sabado ang inyohang kinini ang pagsimba unya unsa pa ni isa ning tumoy ani. Okay, mahitungod ni sa kuan, mahitungod ni sa pagkaon sa Sabado, no? Ang imong pangutana. Ang tinuod pagkasulti Brother Baltasar, wala man koy na matngunan nga dunay taas og posisyon sa among pundok
nga maoy nag-imbento, maoy nagtudlo nga dili mo kaon og baboy o niya Sabado ang simba, no? Sigon sa imong gihisgutan dire. Ang tinuod nga pagkasulti dili may wa man na giimbento og tao. Ang Dios man mo'y himo ni anang balaod. May tungod anang baboy na bilong na sa gitawag og dietary law. Kasabot ba mog unsay dietary law? Balaod sa pagkaon. Kadaghanan sa mga pundok karon wala nay balaod sa pagkaon, kay kaon naman tanan, pero diri sa Seventh-day Adventist dili ingon ni ana tungod kay gipalo gisunod ang balaod sa Dios, gitawag og dietary law. Og mahitungod ni anang Sabado nga matud nimo maoy among ipapahulay o igsimba, ikaupat na diha sa napulo kasugo nga gitawag og moral law. Unya kini tanan iya kini nga gihan-ay sa Ginoo aron nga ang iyang mga katawhan musunod mahitungod niini. Muna nga kanang imong hunahuna nga insay ngalan sa among labaw nga nag-imbento mahitungod anang pagtulon ana ang tinuod paggasulti. Dili ingon nga giimbento ra na og tao, kundili ang Dios gyud ni ana mo'y naghimo ni anang balaura. Hinumdumi nga kining balaod sa pagkaon o dietary law, Brother Baltasar Brundo uban sa tanang naminaw, dili ini kay tinukod ra gyud ning pundo o relihiyon, kundili iyan is Ginoo. Unya dili man ni kay sa ato lang kaadlawan karon, kundili sukad pa ni kaniadto didto pa sa tanaman sa Eden. Dunay gitugot pagpakaon ug dunay wala itugot pagpakaon. Tandaan nato na ang unang pagkaon nga gikaon sa tao gihatag sa Ginoo nga may pagkaon bunga sa kahoy. Tanawa ang Henesis Kapitulo 2 versikulo ang gitawag og kalag ang tawo nga dunay kinabuhi, lahi sa pagsabot sa kadaganan nga ang kalag ana sa patay, no? O gunya nag-ingon sa 15, o gikuha ni Jehova nga Dios ang tao o gibutang niya sa tanaman sa Eden aron kini iyang atimanon og bantayan. Og si Jehova nga Dios nagsugo sa tao. Kinsa? Si Jehova nga Dios, dili ang tao, nagsugo sa tao nga nagaingon makakaon kamo sa tanan nga mga bunga sa kahoy sa tanaman, apan sa bunga sa kahoy na taliwala sa pag-ilas maiksdatan, dili kamo magkaon sa bunga ni ana ni maghikap, kay sa adlaw nga mukaon kamo ni ana mamatay kamo gayod. So atong hunahunaon nga ang kinabuhi nga gihatag sa Dios ngadto sa tao usa ka kinabuhi nga walay kamatayon. Pero ang Dios nagpasidaan nga sa daghang mga bunga sa kahoy nga angay nga kaunon sa tao, usa lang ang iyang gitugot katong naaras taliwala, ha? Kapag ila sa maayog sa dautan, between good and evil. Dili si Adan og si Iba pakaunon sa bunga ni pahikapon, kay sa adlaw nga mukaon sila mamatay gyud sila. Og sa laktod nga pagkasulti ni kaon man gyud si Adan og si Iba kay nalimbungan sa yawa, mao kanay rason o hinungdan nga gikan kaniadto hangtod karon ang tao mamatay na tungod kay gilapas ang balaod sa Dios. Nga matud pa nga kung mukaon sila itong gidilis Ginoo mamatay, muna nga ang tao karon mamatay. Sa nagligid ang mga kapanahunan hantod miabot ang lunop, who after sa lunop dinhi magsugod, dinhi magsugod na nga ang tao nagkaon na pud og unod o kon karne or flesh, tandaan nato na karon gidiritso gyud nimo ang baboy, brother kananang Baltasar Brundo. Unya, kung imong tan-aw dinhi, tanawa ha,
Sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 16 ang tibuok kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Ayaw kalimot niya na nga kining kasulatan gimugna sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Karon, gitudlo ba sa Dios dinhi ang sa balaang kasulatan nga ang baboy dili ipakaon? Yes, gitudlo na sa Dios. Kaso nga lang, daghan na lang karon ang wa mosunod sa gitudlo sa Dios, kay adto sila ning sunod sa gitudlo sa yawa. Kang kinsa man ang pagbulutan o mando nga kaunon ang gidili sa Dios. Si Adan og si Eva nakaon nila ang wa itugot sa Dios nga kaunon tungod sa yawa. Karon, tandaan nato, imo gikuan ni ang baboy, ang tinuod paggasulti, ang Diyos mismo gyud. Pamati iragod sa ikaduhang Timoteo 3:16, ang tibuok kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Well, kay gituga man sa Dios ang kasulatan alang sa pagpanudlo, gitudlo ba sa Dios dinhi sa balaang kasulatan nga ang baboy dili kaonon? Yes, gitudlo na sa Dios. Balikon ko. Kaso nga lang, daghan na lang ron ang wa musunod sa gitudlo sa Dios, kay didto na sila musunod sa gitudlo sa yawa. Mauna nga nahimo nga ingnunta masinupakon ang kadaghanan karon. Pamati iragod ni ang gihisgutan dinhi sumala sa Levitico 11:46 ug 47 ingon niini ang pamahayag niining bahina niining puntuhan nag-ingon dinhi sa 11:46 and 47. Og kini mao ang balaod sa mga mananap og sa mga langgam og sa tanan nga buhi nga nagalihok og sa mga tubig og sa tanang mananap nga nagakamang sa ibabaw sa yuta, sa pagbuhat og kalainan sa taliwala sa mahugaw og sa mahinlo og sa taliwala sa mga mananap nga buhi nga arang makaon og ang mga mananap nga buhi nga dili arang makaon. Hinumdumi Brother Baltasar, Brondo, nga ang Dios naghimog balaod nga naay mga mananap nga gideklarar nga mahugaw, naapoy mananap gideklarar nga mahinlo, naay ipakaon ug naay dili ipakaon. Tandaan nato na balaod kana sa Dios. Karon ang imong gispecify gidiri og sulti nga ang baboy mauman lagi kinsa man pangalan sa among labaw nga naghimo ana nga maupoy among gisunod, ang Dios ana mo'y nagbuhat kay mo man gitudlo sa Ginoo kasulatan. Pamati iragod dinhi sa gisgutan sa Deuteronomio kapitulo 14 2 ug 3 ug 8. Niya ako na lang ko anon sa Dios ingnon ta ipakapin na lang na aron masayod ang kadaghanan dinhi na dinhi sa 14:2 ningon kay ikaw mao ang usa ka katawhan nga balaan ni Jehova nga imong Dios. Timan gyud nga ang Dios dunay usa ka katawhan nga balaan ni Jehova nga imong Dios, og siya ba nagpili kanimo aron mahimo nga usa ka katawhan nga maangkon alang siyang kaugalingon ibabaw sa tanan nga katawhan nga naa sa ibabaw sa naong sa yuta. Malinaw nga ang Dios di ay dunay mga katawhan nga iyang gipili, mga pinili sa mga katawhan dinhi sa ibabaw sa naong sa yuta. Brother Baltasar Brondo, basta nang naminaw karon, wala ba moabot sa inyong hunahuna o kasing-kasing ang pagbati o paghandom nga unta usata o mo mabilong sa mga katawhan nga gipili sa Dios? Klaro kayo, ang Dios dunay gipili niya nga mga katawhan dinhi sa ibabaw sa naong sa yuta. Karon nag-ingon ang tres, unya mao ni gisulti sa Dios sa mga tawo nga iyang mga gipili, iyang pinili, nag-ingon, dili ikaw magakaon sa bisan unsa nga butang nga dulumtanan. So naag gyud ay dili ipakaon, gitawag na og dulumtanan kadto bang mahugaw. Karon unsa man ni ang dili ipakaon kay ning klargo bagas baboy, unya niya kung pasos 8.
Og ang baboy kay pikas ang kuko apan wala magausap sa kinaon. Mahugaw kini alang kaninyo sa unod nila niini dili kamo magakaon, dili usab kamo maghikap sa ilang mga lawas nga patay. Malinaw ang gihisgutan, Brother Baltasar, kay imo magginang gimensyon sa imong pangutana ang baboy. Ang Dios ni ana timan-i nga ang tibuok kasulatan gitugas sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Dinhi sa kasulatan gitudlo sa Dios nga ang baboy dili ipakaon. Ang Dios mo'y nagtudlo ana igo rami nga nagsunod. Busa kung duna mangyoy mga tao dinha nga mukaon ana wa gyud may manghinakit ni ana. Ngani madomingo halos kada eskina diya sa inyong barangay o lungsod na agyoy mga taong nagnegosyo kausara susak semana every Sunday. Nas mga iskinita nagbaligya ni anang mga lechon baboy. Nagpakaon mo kutob sa inyong gusto. Kay mo na inyong gusto, dili na gusto sa Ginoo. Unya, kami po diri nga inyong gipangutana, hatagi rami og kahigayunan nga mutsulti o mutugan mi sa tinuod. Ayaw mo magunahuna mo giatake naman tanani. Pangutana ra ba na ninyo? Unya, klaro kayo nga dinhi nga ang Dios dunay gipili nga mga katawhan sa ibabaw naong sa yuta. Og unya, iyang giingnan ang iyang mga gipili, dili kamo magakaon sa bisan unsang butang duluntanan. In short, ang baboy, Brother Brondo or Baltasar, ang baboy dili pakaon sa Ginoo. Klaro na og ang baboy kay pikas ang kuko, apan wala magausap sa kinaon, mahugaw kini alang kaninyo, sa unod nila niini dili kamo magakaon, dili usab kamo maghikap sa ilang mga lawas nga patay. Di man inay balaod ang Dios, ug ang Dios doon nagitudlo. Kumusta man ang balaod sa Dios, inyo bang gisunod? Kumusta man ang gitudlo sa Dios, inyo bang gisunod? Basig wala baya, unya kusog kay tamuangkon kita insakto kita mo'y tinuod. So, ang gingon ako ganina, Brother Baltasar, kaning ingon akong ipagkapin, this is nagingon. Og ang bisan unsa nga walay kapay ug hingbis, dili kamo magakaon, mahugaw kini alang kaninyo. Tanawa, ang bisan unsa nga walay kapay ug hingbis, dili kamo magakaon, mahugaw kini alang kaninyo. Dili gid na ipakaon. So, Brother Baltasar, Brondo, imo naman tingali ka ng mga bahinang nasabtan o bans na nang naminaw karon mahitungod ni ana. Well, adto ta mahitungod aning Sabado. Ang tinuod pagkasulti, dili na ingon nga kami ana mo'y o ang labaw na mo nagkuan imbinto unya nintuon ni sunod ra pod mi. Ang Dios gihapon ana ikaduhang Timoteo 3:16, ang tibuok kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Gitudlo sa Dios, dinhi sa Biblia nga ang adlaw igpapahulay Sabado dili Domingo. O kung atong basahon dinhi sa Ezekiel kapitulo 20 versikulo 12, ingon niini and I give them the Sabbath a day of rest. Akong ihatag kanila ang adlaw igpapahulay, ang adlaw sa pahulay. Ingon dinhi every 7th day. Wa mag-ingon every first day. Kay kung every first day, masabot ni mo Domingo gyud ang igpapahulay nga gihatag sa Ginoo. Kadi every 7th day man din Unya, klaro kayo nga adlaw Sabado. Kung imong basahon din sa Biblia sa duay version nga gihubad ni Pari Manuel Yap, nag-ingon gani dinhi sa first page gani dinhi, anian ini hinigugbang magbabasa ubos sa pag-agak sa Iglesia Katolika, tun-i pag-ayo ang Biblia. Patun-an gyud. Unya, Pari Manuel Yap. Nag-ingon dinhi Exodo kapitulo 20 versikulo 8 ngadto 10. Nag-ingon, hinumduman mo nga santuson mo ang adlaw sa Sabado kung pahulay sa Ginoong Dios nimo. Unom ka adlaw maghimo ka sa tanan nimo nga buluhaton, apan ang adlaw nga ikapito nga iya sa Sabado kung pahulay sa Ginoong Dios nimo, dili maghimo og bisan unsa. Malinaw ang sugo sa Dios. Og unya, daabagoy tao nga among gisunod ani nga iyang giimbento, ang Dios sumala sa atong makita og gipasabot din sa Biblia. Karon,
Nganong nahitabo manggod ang gisugo sa Ginoong igpapahulay? Nganong nahitabo manggod nga daghan ang nagpili sa Domingo nga og kun hunaon dili magyud na ingon gisugo sa Ginoo. Nganong daghan man ang nagpili sa Domingo ingon nga maoy ilang pagpahulay. Dinhi akong basahon dinhi sa gisgutan dinhi sa The Converts Catechism of Catholic Doctrine by Reverend Peter Gehrman sa page 50 sa 2nd edition 19 ato ranin tan-aw dinhi unsay gi kuan dinhi sa kanini ang Converts Catechism of Catholic Doctrine by Peter Gehrman, no? Nagsulti dinhi sa 2nd edition 1910 sa page 50. Kung nga naman nga ang gisugo sa Ginoo sa Sabado unya nahitabo man hinuon daghan ang nagbantay Domingo. O niya aron atong maklaruhan niya masabtan nato ning bahina. Okay, nag-ingon din hiyo. What is the Sabbath day? Unsa man ang adlaw nga igpapahulay? Saturday is the Sabbath day. So Brother Baltasar, sa usa lang gyud ka pang pamalandog hunahuna, dili pod nga ignorante o inosente ang simbahang Katoliko oy may tungod sa adlang igpapahulay. Tanaw concrete evidence ni ang ilang pamahayag nga ang adlang igpapahulay Saturday is the Sabbath day. Way padayon na kog basa. Why do we observe Sunday instead of Saturday? Nganong ato manggibantayan ang Domingo ina sa adlaw Sabado? Ang ilang rason niya, we observe Sunday instead of Saturday because the Catholic Church in the Council of Laodicea AD 336 transferred the solemnity from Saturday to Sunday. So ang hinungdan nganong daghan ron ang nagkeep sa Domingo kay nagsunod na sa balaod sa simbahan nga Katoliko kay ilang giusab ang Sabado ngadto sa Domingo. Unya sa latod pagasulti ang adlaw nga inyong gisunod gibantayan mga inusab na napuli sa Sabado. Unya karon ipadayon tagbasa. Why did the Catholic Church substitute Sunday for Saturday? Ngano man nga ang Iglesia Katolika ato man gipulihan giilisan og Domingo ang Sabado? Ang rason nila ingon ini. The church substituted Sunday for Saturday because Christ rose from the dead on Sunday and the Holy Ghost descended upon the apostles on Sunday. Dunay duha ka katarungan o rason ngano nga daghan ang nganong giusab sa simbahang Katoliko ang Sabado ngadto sa Domingo. Una, kay si Kristo na banhaw sa adlaw Domingo. Pangalawa, ang balaang Espiritu Santo mikunsad ibabaw sa mga apostoles sa adlawng Domingo. Mao na rason nga gihatag nila. Subot pasabot na hibalo sila og nasayod sila sa adlawng igpapahulay pero ila lang giusab. Una, nabanhaw si Kristo pagka Domingo. Pangalawa, ang apostoles gikunsaran sa Espiritu Santo sa adlaw nga Domingo. Malinaw naman na, Brother Baltasar. Unya mo nagsulti Ezekiel 20:20 ningon, and hallow my Sabbath, and they shall be a sign between me and you, that ye may know that I am the Lord your God. Malinaw ka na, Brother Baltasar. So ayaw lubuga ang kalinaw sa pulong sa Ginoo nga imong nasabtan og dadungog karon, magunahuna kag mamalandong ka kay ang panahon talitapos na og haduol na. Tingali unya baya og magmahay ka. Sa panahon ning Noe, dili man to mga tawha nga wa kay baw, kay giwalihan man to, pero kay wa nila tagda ang pulong sa Dios na laglag sila. Sa pagkakaroon sa ikaduhang higayon, hukman sa Dios ang kalibutan, dili tubig kundi kalayo, sa dili pa kanaog ang paghukom, iwali una ang maing balita, hinumdumi nga kung daghan sad karon ang dili mga luwas tungod kay dili ingungwa sila kay baw, kundili ang hinungdan nganong daghang dili mga luwas kay wa nila tagda ang pulong sa Dios nga ilang nadungog og nabati. Mabuhay ka, Brother Baltasar Brondo, uban sa nang naminaw karon. God bless sa inyong tanan. Si Brother Libby maghatag dugang pagpatinaw ni ining mga bayina. Brother Libby? Okay, daghang salamat Brother John. So ato ning tagdon pangbasahon tanin ni Brother Rodolfo Bantilan. Salamat sa paglab ug pagpray, Brother Rodolfo. Ato pong nakita din si Ime Espinosa